Gilayong girescue sa otoridad ang usa ka iro nga maghalos magtunga kaadlaw nga nasangit sa usa ka soccer goal net sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Aniya ang report. Maayong pagkatrap niining usa ka iro sa usa ka soccer goal net nga nahimutang sa grandstand sa Barangay Poblacion A, Midsalip, Zamboanga del Sur, banda alas 8 Domingo sa gabii. Gani nahimo kining agresibo diyang gigunitan ang maong net nga migapos niini. Taod-taod, malampuson nga natanggal sa mga personahe sa MDRRMO Midsalip ang net ug dalisab misutoy og dagan ang maong iro. Sumala sa MDRRMO Midsalip, saysay sa tag-iya sa mong iro nga duna kunoy kini kadula nga laing iro banda alas 8 sa buntag niadtong adlaw. Apan namatigdan na lang nga nasangit kini sa mong net diyang nagsyagit-syagit. Bukod din na yung baba ko bang iron, siya sendo padulong, nag-apos yung music mayo. Gisurayan kini og rescue sa mga residente apan walay bisan kinsa nga miduol gumikan sa kahadlok nga mapaakan. Ang maong iro ana-ana sa tag-iya niini nga ginakuhaan pa og pahayag. Mipasalig sab ang buhatan nga andam silang moresponde sa bisan unsa mang hayop nga nagkinahanglan og rescue. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.